Tulo ka mga notadong motor napper na dakpan sa kapulisan sa Upper Torre, Barangay Inayawan, Cebu City. Ang mga dinakpan naa sa top 1 ug top 2 sa provincial level nga naglakip nilang Cedric Alao Jimenez, 19 anyos, Chuz Bon Granada Espinosa, 19, ug Sam Gabriel Marayan, 19 anyos. Nakuha gikan kanila ang 7 ka gikarnap nga motorsiklo. Nadakpan sila sa Joint Forces sa kapulisan sa Cebu City ug HPG-7 pinasubay sa warrant of arrest. Mato ni Police Major Eranio Regidor, tigpamaba sa Cebu City Police Office nga notado sa pagpangawat sa motorsiklo ang grupo sa mga suspitsado nga nag-operate sa lalawigan sa Subo. Modus nila nga pangkawaton ang mga motor ug duna sila'y katakos sa pagkuha bisan kung dunay lock ang mga motorsiklo. So, kato nga panawagan na lang po nato no, kato mga biktima nga nagpa-blatter na onya nawad-an mog motor, pwede mo moari diri aron inyong i-confirm ning matuhana nga Disemba ning matuhana nga inyong nakita sa inyong mga witnesses nga mao ba ning matuhana kay although nakita na to ang naong nga wata kaila, at least nga na-arrested na to sila, mapakita na to at ipakita sa mga complainant, at least mapailan po na to sa dugang nga kaso.